Sir. Yan. Daro na. Uy, bansam.
Sing. Sing na! Walang ko'y pagpari doon yung bunasa. Mag-isisang pitaka niyo yan. Pakipansol pa doon na. Kasilaway, kasilaway. Aha. Aha, wow. Ayaw doon, hindi malap. Oy. Kulitin ka niya. Lan ko lang nga, nanti ka na sa tatlong niya tulol. Tubag-tubag ini besok. Walaw. Yung plato na kay Palso, ay nakapagpak. Uno. Na. Yan na, yan na, yan na. Okay, Santiano na bisita niyo. Yan na sa parang plato. Yan na, nasi-nasi. Lagi sa isang pitaka niyo. Uy, budulisan. Magdiriin sila kayan magdalagan saan? Ay na, nagulo na ba yun doon? Na! Uy, jangan kamu lang ganito karan. Meron sa kamay mo, magawa makaran. Udahan nyo. Yan na. Ganto ba ba? Ayan. Ay manok, may manok. Kalog na. Kumain ka, Pas? Yan na ako na lang bulsa. Sa targets. Dali na. Bisan to magtulong-bulong ako na yung mamisa mo. Okay. Pusing lagi. Push lagi. Uy. Grabe lang. Malasik lang yung dos ko at yan. Ay. Okay.
bulsa. Balik ka daw. Okay, amo na ito yung panayam na yamin ito. Parson Bentatson. Mang masina, amo na ito na ching-aching.